Patay sa shootout, human wala mihunong sa checkpoint sa mga sundalo sa Lamitan City ang usa ka lalaki nga bomb courier nga gidudahang gamiton sa pagpamomba atol sa aktibidad sa Lami-Lamihan Festival. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Gila yung nagpahigayon ng checkpoint operations ang 18th Infantry Battalion sa Philippine Army sa Barangay Sabong, Lamitan City. Human kini nagkadawat og impormasyon nga adunay mag-transport og improvised explosive device gikan tipo-tipo paingon Lamitan City. Miyerkules pasado alas 9 sa gabi, dunay motorsiklo nga sakay ang riding in tandem nga wa mihunong silang checkpoint. Hinungdan sa hot pursuit og pinusilay. Patay ang usa sa mga suspect samtang nakaikyas ang driver sa motorsiklo paingon sa Barangay Baas. Gila ang sospek nga namatay nga si Adil Akarab, kani miyembro sa Abu Sayyaf nga sakop ni ASG leader Furuji Indama. Na-recover gikan sa sospek ang usa ka yellow nga sako nga dunay sulod nga disassembled M16 rifle, ammonium nitrate fuel oil or ANFO ug bala sa 60mm mortar. Nagtuo ang mga otoridad nga gamiton sa pagpamomba ang IED sa mga kalihukan sa nagpadayang Lami-Lamihan Festival apan napakgang kini tungod sa hugod nga seguridad nga gipatuman. I think ang grupo nga nito is sila yung mga courier ng ng bombs ng IED. May lulusot po. Anpo po siya. Ammonia nitrate. Yes po. Anpo na? Apo. Tapos meron pa siyang ang ibang mga components po nila na mga nakikita namin is ito dati ang sumabog po dito sa Lamitan. Wala pa siyang mga shrapnels. Pero ito ngayon meron siya. May nakarig na talaga. So medyo high-end na siya. Apo, na intended na to inflict casualties to the people. Pananakot style yung ginawa, no? Yung IED nila. Of course, hindi natin pwede hindi natin pwede disregard yan. But for Lamitan, kami naman business as usual. Ang mga locals dito alam na namin kung anong gagawin, especially sa mga sitwasyon na mayroon ganito. Posibleng gikan ra sa usa ka grupo ang napatay nga suspect ug ang nagtanom og IED sa perimeter fence sa Lamitan City Government Complex niadtong June 20 ug ang twin bombing sa Isabela City, Basilan niadtong May 31, 2022 kung asa duha ang nasamdan. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.